Okay, mayong mudto, may mudto na usab ka natong talan, Luzon, Visayas, Mindanao, mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na punta mga gala, ini nga itong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air, o ako lang gihapon kini yung ubus nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. So welcome back to our program, our religious program, of course, Catechesis on Air, and this is still me, your program host, Father Edwin AA. Today is a Thursday, the 22nd day of the month of August 2024. So how are you, people? And I hope you're feeling fine at this moment in time. No, how are you, Mr. Cheng? Usa pa dahil? Gitawagan ako si Mr. Cheng. Pada dili ka na kasabot o ginindis. Mas bayo siguro kayo mo na naman bilisayon. Kumusta naman ka, Mr. Cheng? Yeah, kumusta na ka, Father? No? Sakto yan na si nung po dito. Dili kayo kasabot ang ining ba? Di ko kasabot ang ining check ka ako, ano? Ato, no, sorry kayo, Mr. Cheng. Nagtuon mag-uko nga may pagkakuan ka, may pagka-linguist ba? Linguist ba? Kana bang batid sa bisan o sa patsatong tanungo ni hanggang mo ramang nagtakilid ta ni. Okay? Takilid pa yung kamay. Oop. Okay, no? Okay na. O, tarong na mahigala, no? Nagtuo mag ko, Mr. Cheng, kamao po kang English. Kaya mo rin nakaadto mo siguro kag Amerika. Wala ko kadto Amerika pa rin ako. Dero na ako Pilipinas. Ikatsala pa ikaw na dito Pilipinas, no? May konsekwang ko si lani rim no nga may ba in this ako na rin ako in-check rin ako Mandarin ba. Very good ha. Okay lang no, Mr. Cheng, no, at least nakabalusad ta nga at least dili kay ka matud pa sanad sa wika ni Uncle Sam. Okay, now so what are you, brothers and sisters out there listening to me in North Africa, in North America, of course, in the United States of America? How are you? I hope you're listening to me just right now and hearing our Catechesis on Air. This is still me, your program host, Father Edwin AA. Okay, no? Padayon ta mga higala sa atuang, ari kita mga higala sa atuang nga. Asa naman to? Atuang CBCP on Air, CBCP News ito mga higala, Maasin Cathedral, no, formal na nga gideklara, no, nga usa ka national shrine giisip na nga sa Our Lady of the Assumption, no. Padayon karon ang matud pa sa ulog sa Diocese of Maasin, no, nga nahimo na nga usa ka formal ang Maasin Cathedral nga nahimo na kini nga usa ka national shrine sa Our Lady of the Assumption. Of course, ari kita may gala, balita gikan sa Vatican, all things are possible when we unite God in our lives. When we invite God in our lives, no? Dato pa ang tanan pwede nimong mahimo basta imong tagaan ug higayon si Kristo nga mahayana kanimo. We invite God in our lives. Kung si Kristo anaa kanimo, no? Daghang kag mahimo nga mga bayong butang kung tagaan nimo higayon si Kristo nga manaa diha kanimo. So mao kadto manghigala mga balitang simbahan niining kamudtuhon ug ari kita manghigala sa atuang kaning CONA ang atuang usa mga laaning atong patron, ang atong patron karong adlaw. Of course ang atong patron karon August 22 mao mismo ang atong mahal nga Birhen Maria, no? Si Mama Mary, siya mismo ang ato karon nga giila nga patrona karong adlaw o sa iyaha nga titulo Queenship of Mary. So ang titulo nga mahal nga Birhen giaprobahan nga rayna sa langit ug sa yuta, giaprobahan ni Pope Pius XI niadtong tuig 1954. Kung atong basahon sa Lucas 1, miingon ang anghel kaniya, ayaw kahadlok Maria kay gikahimutan ka sa Dios, magmabdos ka og anak og lalaki ug nganlan mo siya Jesus, mahimo siyang inila ug tawgon siya nga anak sa Dios nga labing halangdon. Ang Ginoong Dios maghimo kaniyang hari sama sa iyang katigulangan nga si David ug mahimo siyang hari sa kaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan
ug dili gayon matapos ang iyang gingharian. Ang iyang pagka-Diyos subay sa pagkahari, no, sa atong siyang anak, no. Sa ato pa ang mga igsoon ko diha ni Kristo ang ebanghelyo sa Ginoo. Abi no, ang pagkarayna sa atong mahal nga Birhen Maria tungod sa iyang relasyon sa atong Ginoong Jesucristo, because of her relationship with her son, no. Si Mama Mary nahimong rayna tungod sa iyang relasyon sa iyang anak, ug tungod kay iyang anak, no, usaban ka hari, so wala gid tay mahimo ni ana ato gid siyang ilhon nga usa-usab ka rayna, ana, no. No, sa karong adlaw atong giila nga kini nga karong adlaw giila nato kini nga kapistahan sa pagkarayna sa atong mahal nga Birhen Maria, no, August 22. Ana padayon ta mga gala atong tibayaon di ay ug may mudto nga atong talahorong obispo Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Rama Ata, ug ingon man usab ang atong mga kaparian, no, sa dito sa Siquijor, nga pinanguluhan ni Monsignor Larry Katubig. Kumusta naman kanyor? O ang ato pod nga mga kaigsuonan nga mga kaparian nga pinanguluhan usab sa ato ang kining Vicar General nga mao si Monsignor Glenn Corsiga, ug ang ato ang mga Episcopal Vicars, no, diri sa North District si Monsignor Albert Erasmo Bohol, ug dito sa South District si Monsignor Marino Ibo. Hala na niya kami mga kuraparoko higala, mao pud mi ang mga nagdumala sa mga kaparokyahan. In other words, hierarchical, no, kaya ang simbahan hierarchical man. Ang atong timbayaon ug may mudto nga ko ang Gawiks din sa Kalumbuyan. Gawiks, kumusta na, no? Si Father, hapit na ni Mamong Senior higala, no? Si Father Christian Durango. Kung Gawiks po nga tuwa sa Winnipeg, Canada, si Father kini Onisimo Durango. Hala, no? So ari kita magigala sa ato ang still we are on our topic, no, sa ganito atong topic karon diro secondary sa ato ang sa atong listahan. Ang atong topic karon padayon gyapon kita sa inspiration and truth of sacred scriptures. So nya ari kita mahigala sa ato ang other aspect, no, kining kay kuan man to, no, gi-discuss naman to nato kagahapon ang prescriptive ug ang descriptive passages of the Bible. So nya aron matabangan kita aron pag-ila sa prescriptive ug descriptive, no. Prescriptive meaning gihulagway la, ano, prescriptive meaning kamanduan, nya descriptive gihulagway lang. Nya sa man nato pag-ila na dunay usa ka paagi nga ato nga masabtan, no, kung unsaon pag-ila sa descriptive o prescriptive. Mo kini ang number 3, know the original intent of the passages, no, descriptive or kining prescriptive, no. So we should know the original intent of the passages, no. So number 1, in order to know the original intent of the passages is to know who is the author of this passage and what is known about him. No, sa ato pa ilhon nato, no, kung kinsa ang nagsulat ni ining maong passage, no. Unya, number 2, we should also know the audience and what circumstances did define themselves. No, sa ato pa atong ilhon pod og kinsay sulatan ni ini sa mao nga author, no. At what point in history were these people living in, no. Sa ato pa ilhon nato kung unsa mang panahona nga nasulat kining mao nga text of the kining maong passage of the Bible, and of course what was going on politically, economically, culturally, and religiously at the time. No, sa ato padaghan dai ka itong in order nga matabangan kita ba, in order to learn kung unsa man na prescriptive na, descriptive na, kinahanglan nga ilhon nato kung kinsay nagsulat ana. Usa na sa magkatabang. Unya kung nga o unsa man po'y mga kasayuran kabahin anang maong tawo nga nagsulat sa maong passage. Unya ato pong ilhon kung kinsa may gisulatan.
no, aron po nga makailap kita niya unsa may mga circumstances nga ana, no, and then unsa mang partihas sa kasaysayan or history nga naa kini mga tawo nga gisulatan ug mismo ang author, no, unya unsa man ang nagpaghitabo na anang panahona politically, economically, culturally, and religiously at the time. So aron nato masabtan mga higala, doon natay sample, no, magbasa kita og Bible unya ato nga ahas-hasan, no, kung unsaon nato pag-ila. Atong basahon ang Lucas kapitulo 7 bersikulo 36 hangtod sa 39. Okay, no? Si Jesus didto sa pulianan ni Simon nga Pariseo. Unya may usa ka Pariseo nga midapit kang Jesus ug sa pagpangaon. Busa miadto si Jesus sa balay sa Pariseo ug nakigsalo kaniya. Niadtong lungsura may usa ka babayi nga daotag kinabuhi. Sa iyahang pagkadungog nga si Jesus nagkaon dito sa balay sa Pariseo, miadto siya dala ang usa ka tibud nga alabastro nga puno sa pahumot. Samtang diha siya sa luyo sa tiilan ni Jesus, mihilak siya ug nahumod sa iyang mga luha ang mga tiil ni Jesus. Unya, gipahira niya sa iyang buhok ang mga tiil ni Jesus ug gihagkan ug gibubuan sa pahumot. Sa pagkakita ni sa Pariseo nga nagdapit kang Jesus, miingon siya sa iyahang kaugalingon, kung tinuod pa nga propeta kining tawhana, makailaon ta siya kung kinsa kining babayi nga nagpunay nga mihikab kaniya ug unya ug unsa kadautan ang iyang kinabuhi, no? So Lucas kapitulo 7 bersikulo 36 hangtod sa 39 hangtod sa 40. Okay, no? So ato na ning hasasan mga higala, ha. So unsay mga paagi? Original intent of the passage, no, sa atong tan-awon mga higala. Pero sa dili pa ato undang tan-awon kung unsa man ang mga historical and cultural background sa mao nga parte, no? Unang-una, naghiskot kini sa usa ka Pariseo, no? Usa ka Pariseo, usa ka religious leader, ug supposed to be maayong kinaiya, no? Kay religious leader ba ya? Number 2, nga si Jesus po di ay want to pod mobisita sa usa ka bangkete. So dili di ay makaingon kita nga ang Ginoong Jesucristo maglahi-lahi ra, no, mo mingle po dai siya sa mga tao. And number 2, ang gigamit sa babae, no, gi-perfume niya ang tiil sa maong babae sa atong Ginoong Jesucristo. Yan atong higayuna, kung maghiskot ka na gani o kanang pahumot, ang meaning ni ana anointing the dead. Ano, so mga historical context ano. Unya ang women, ang maong babae nagpaubos. Do kay tiaw mabagod niya iyang gipahid sa nabasa nga tiil sa atong Ginoong Jesucristo tungod sa iyang luha ang iyahang buhok. Unya usa ka na ang kinimatod pa ang buhok sa usa ka babae natong higayuna, dili ba na ipakita kay kuan na siya, treasure na siya, no, usa to pa na usa ka na kabahandi, crowning glory of a woman na ang iyahang buhok. Unya mo iyang gitrapo sa to pa nagpaubo siya. Unya si Jesus unya nga kung imong tan-awon ang babae, no, usa siya ka renowned sinner. Nya napakita nga sa wala pagsalikway kaniya ni Jesus, nagpakita nga si Jesus aduna gyud pagmahal, no, aduna bay kitawag nato mudawat siya sa mga makasasala. Na karon historical context, no, tan-aw nato mahigala na ang original intent sa kining writer, no, kay tungod ni aning mga historical background gatong nadungog, no, nga usa ka Pariseo, religious leader supposed to be, no, unya the original intent of the writer to show that even the enemy of Jesus also wanted to listen to him, and Jesus is open-minded about it, no. Sa ato pa si Kristo dili dai siya tig salikway og tao, no, kay bisan pa ko nasayon si Jesus nga kining mga Pariseo kuan siya kanang usa ka matud pa kontra sa atong Ginoong Jesucristo. So diyang gi-invite niya si Jesus, ang atong Ginoong Jesucristo was so open-minded og niadto siya sa lugar kay usa maiyang tumong kay matud pa niya, mianhi ako dili alang sa mga matarong kundi alang sa mga makasasala.
Unya na open-minded po ang atong Ginoong Hesukristo sa diha nga iyahang gidawat ang maong babae, no, mitugot siya nga hikapon siya sa babae, no, nga makasasala. Unya nagpaubos gayud ang babae bisan pa sa iyang pagkamagsasala. So the original intent, kung ato bang tanawon ba ang original intent sa kining kuan ba nga sa writer nga ang atong Ginoong Hesukristo open-minded o bukas ang loob, bukas ang kasing-kasing huna-huna pagdawat kung ang usa ka tawo makasasala ug mobalik nato kaniya. Singon niya na. Unya nga bisan gani ang mga kaaway ni Hesus muadto siya aron nga makighalubilo bisan sa mga tao, open-minded. Sa ato pa kay open-minded man, bukas ang huna-huna sa atong Ginoong Hesukristo. Let us take advantage. Muna parang nato ba? That is the original intent of the Bible, original intent of the author. So, sa iyo, kung upari ka, usa ka preacher, sa iyo na kaayong pagpasulod nimo sa nagkalain-laing mga pagtulunan. Ano man? Because, matud pa, ang original intent is gihulagway. No, gihulagway ni Jesus ang sa writer ang sitwasyon. Pero, adunay pakapin nga prescriptive. Descriptive, gihulagway, pero may pakapin po nga prescriptive. Nga naman, nga sa ato pa, kitang mga sasala, katong mga makasasala, bukas ang Ginoo pagdawat kanimo busa kung usa kini kakasuguan usab nga ang mga makasasala magbag-o sa kaugalingon ug moduol kang Hesus tungod kay ang atong Ginoong Hesukristo bukas nga pagdawat sa tanan nga magbasol ug moduol kaniya. Muna siya original intent. Ug sayon po kay natong masabtan o mapaambit ang pagtulunan. Ngano man, tungod kay gigamitan man nato sa kinitawag historical and cultural context o gitan-aw pud nato nga dunay descriptive gi-describe sa passage ang iyahang ang sitwasyon, no? Pinaagi sa historical and cultural context ug gikuha pud nato ang prescriptive, ang kamanduan nga kita no bisan kinsa nga mga makasasala bukas ang kasing-kasing ni Jesus pagdawat kanato. Klaro? Muna siya yung mga original intent of the Bible. Unya, using the descriptive and the prescriptive. No? May mga kamanduan nga atong makuha. No, muna siya. Muna yung natawag na to, the truth and sacredness of the Scripture. Klaro ha? So muna ha? So hinahinayon na nato ni. Hinahinayon nato nagpasabot. Kaya importante kaya ni siya nga masabtan din nato kung unsa gidi ay ang santos nga Biblia. No, nga dili nato pwede nga ato ra gyud nga himuon nga kanang fundamental kanang bitawng literal translation. No, dili gyud na sa mahimo tungod kay aduna may kanang gitawag natong prescriptive and descriptive passages of the Bible according to the intent of the author. Klaro ba? According to the intent of the author and according to the audience of the author and of course kining gitawag na itong sitwasyon na itong panahon na. Ana na siya. Ingon na ni Ana. So, kung masabta na nato, medyo hinahinayan na nato yung pasabot, aron po nga medyo sa ato ang mga Bible study, i-appeal na nato ang pag-ila kung unsa man ni, prescriptive ba ni, o kan ba ni siya, kanang descriptive ba ni, o unsa man ang original intent of the passage, pinaagi sa pag-ila sa historical and cultural context. Klaro ba unya unsa pod ang literary form nga gigamit. So dili madali. So mada nga ningkamot ra kita, no? Dili ta kaayo bitaw magdali kinahanglan yo hinahinayon na dato ni ha. Klaro? Sige hinahinay ra kita. Kaya kalit dili man guni sa madali basta kay Biblia, dili na madali. Klaro? Nahala no. So dinhi na lang na kita kutob. Kulang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab mana milit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios makagahong tanan Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.